padung ang dami pa uli. Init na kayo. Nangayo pabahin ang ligid. Down. Flat kayo. Pelan kau. Kau apa? Kau balik. Balik. Ini kisah dibuat. Oke. Maklaro. Berapa plat niya, Teh? Ha? Plat. Ambot lang, di ko kay bawo siya ray. Di ko kabaw motor. Betul, dahil buatan na nalokot din Teh. Oh, layo-layo para ba mi ibo pa. Ibu. Dua lu plat. Migay na vulcanizing ari. Ada betul Teh. Ha? Ibu. Di padong pa uli ibo gikan mi dia sa tunggan. Ah, tunggang ikan deh. Mesti na ito rin pa ito. Ito rin yung pliga. Sila man na. Ha? Ito rin. Sigintin mo eh. Tanawa sa daw, basig pwede pa. Abe na, ibo mo gito. Plat ito rin. Ah, di ay. Wagit. Malas gito. Abi, mayo kay na vulcanizing diri ba? Kamura na diri no. Padong yung nirata. Mirado na mo. Alas 10 na ko to, bro. Snowbeer tama diri. Ah, snibira diri. Sudlo na alas 10. Okay ra. Lockdown na taog mo. Ito plan to. Wala pa ko lang eh. Sorry. Init ng plan. Ini lagi sore. Ha? Hindi nga na ako na buro kilo largo. Kita yun. Ah, napalos. Hindi nga ako naong tao rin. Nagunahan ni mo yung tudlo. Apilom po ni mo bulkit. Nilak eh, nilak. Nilak mo nilak. Dito. Migo mo. Ito? Sige. Ah. Ada tahan dito. Ilak ko kayo. Si nanay yun. Ito magkita. Ilak ka tabi. Gana, tundong margin lang. Ito mo eh. Sir, mabay na gas palihok ng kwan, sir. Sige pa na. Tubig, sir. Ha? Bigan ba? Paksay ka. Balikan. Ah, di ka masuko sa. Bebe, sir. Awag. Iko. Wan, ibayad ke. Bus. Awag. Na, yan ang para. Iko ko no. Abli ka pa say. Tino? Balik eh. Tara, kwan. Ay, balik ko. Ah, gamay ka. Kana mo buslut. Ah, kana gyud. Masa mo ulit ate. Kadto ra siya.
Mo katuray buslot mo. Sorry, paslot daw. Oh. Asa magkilid? Lupit? Dili man lupit. Ikaw mo kikid daw na napili na doon. Oh. Wala na, tulisin. Pwede pa na madoktoran. Wala ako ng doktor niya. Sila rin mo mong hilot, anak. Pahilot mo. Mahilot pa na iyang piang. Dako-dako man busluta. Siya, ikaw po daw. Diyan, kayak gitu lah. Apa nih? Wala ang bangag. Ya, Charlie. Diha-dihaan, gede na yun. Murag sapatis. Lagi ko gitu. Magimag lagi. Ulit lagi ibu. Kung sarado lang vulcanizing, mag-backfly din. Tama kasing. Tundul lang daw po. Tunok. Isa ba? Abay na rin. Ayaw ba? Ayaw sa di ka ba? Ay, ano, hindi na niya. 5-6. Unta na numero 1 mo ka. 1-1 ayun. Ragapon. Dadi rin, tanaw sa adi. Ang gawag na. Oh. Ha? Ba eh. Ha? Da? Pagkabayo. Ang bawa relaxin. Drive na ahap mo, pre. Ha? Drive ahap mo to. Yan. Doon isang drive station. Ahap drive. Agka sa Minda. Ha? Agka sa Minda. Ba eh. Eh, ma'am, isulti Minda na ulit. Ano sa na? Drive og sikat, di ko rin drive. Nagawas, Ben. 1-1-2. Grabe, sugas tumbol ron sa. Tulog mo. John. Pagwan tayo. Sibit itra. Sibit ito muli. Ya. Sibit ito. Bakit? Sibit ito. Tahu ka, Ben, por 7 menit. Ha? Araw mo lang ka. Wo? Ang, yan. Ite, daw ite. Kay ipa-issue ito na yan ang blue.
na ka sa lumiro na ko. Ay, pulo ka ba? Okay, 200. Ngabli dia kubra ha. Pas ginang 5. Uno man to. Asa ka na? Dapit, may lansa. Sa sa dapit sa Anyar ni ko humani basta. Foto nang lagi ba. Pamarilin ba? Tungkuan ba? Bumir wa. Hindi na tunaw yung mga palibot. Bumbon zero daw kay lawas. Init mo kayo. Ang babae, asawa. Ako bebe. Ilang busoy? Bebe. Oh. Dere luto init dan. Oh, iya kasi. Umarot, bawa to. Oh, naray baterero. Ha. Tambay sa lubot. Tawalik ng tanda. Ayan dito. Ako, anak, meron. Yan. Yan, away yan. Ayan. Sali ko. Yo, kumayo. Yo. Balik pa trabaho ito, Ugmarad. So? Dako ng ilong mo is. Dako ba nga ka na? Likat. Pag, likat na no? Tang rinsoy sa bang rinsoy na. Kita ang rinso. Sabang rinso. Likat ang ilong. Ako, nagdaog buwang gapon eh. Magduk.
Ha? 118 dito lahat eh. Isa man. Ilang numero? Dua? Buri sa luyo guys, tarusin. Tukuri, ara lang asin, tukuri lang pirmi ba? Hindi ba siya? Ito ng tao rin. Sulit. Tukir. Oh. Anin. Lahat na bas, flat. Lahat ba? Di. Flat Ara sad. na bas. Ha? Ano na? Flat sad sa luyo. Ay, sure na lang kami. Sabi na eh. Lamahan na yun. Ha? Buksan niya. Lunggo na. Sen! Sila Sen. Wala, upak ka na. Pero wala ka na. Patay. Silakan. Ako na putang tayo. Ya, dah mau. Apa kan ini? Kayak gitu deh. Yes. Ang niya, mapunan ko. Grabe, right? Yeah, Black brown. Awas. Medyo blur ka naman. Kaya ba?